Thank you, Pastor Ray. Uh, usa sa atong mga gitanaw, gilantaw sa ministry. And it's a privilege sa pagbarog diri sa uh, inyong atubangan karong buntaga. And um, di maglugay, maglugay, atong ablihan atong Bible sa 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6 verse 1 to 7. Second Kings chapter six verse one to seven. Okay, let's uh, read this together. Let's all stand. Second Kings chapter six verse one to seven. Let's read this all together. Okay, say Amen if Nanamo. Okay, let's read it together loud. Okay, on verse one, everybody read. And the sons of the prophets said unto Elisha, Behold, now the place where we dwell with thee is too straight for us. Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take thence every man a beam, and let us make us a place there where we may dwell. And he answered, Go ye. And one said, Be content, I pray thee, and go with thy servants. And he answered, I will go. So he went with them, and when they came to Jordan, they cut down wood. But as one was felling a beam, the axe head fell into the water. And he cried and said, Alas, master, for it was borrowed. And the man of God said, Where fell it? And he showed him the place, and he cut down a stick, and cast it in the air, and the iron did swim. Therefore said he, Take it up to thee, and he put out his hand, and took it. No, Gi itsa ang usaka stick, mga iksoon, dito sa in dito to nawala ang ulo sa atsa, Unya ang ulos at sanggop tao nilutaw. So our message this morning entitled "Recovering the Lost" because it matters. Recovering the lost because it matters. Let's pray, Father God in heaven, Lord. Salamat ginoo ning kabuntagon that you bring me here, ginoo diri sa pigkarangan. Salamat, Pastor Ray for giving me the privilege and for trusting to stand here of your people here and i pray dear god nga ikaw magahatag o langit nung kaalam kanamo karong buntaga that you will open our hearts and mind to hear your word and speak to us may your holy spirit lord guide us always and bless your people bless the church and bless your word hide me behind the cross in jesus name we pray amen okay maglingkod. recovering the lost because it matters When we say it matters, importante. No, when we say it matters, kinahanglan yun. Importante and it's very uh, significant. Kana bitaw na ay butang uh, mawala na to kung importante ato mang yung pangitaon. Di diba? Oh. Pananglita ng imong cellphone mahibilin sa church or sa asa nga lugar Diba, imog yung balikon? Pangitao nimo? Diba, ba kay importante man nimo sa kabutang labi nag cellphone karon panahuna. Pero ang Bible ug mahibilin may nga lang sa Bible la hindi to balay. <laughs> Dagam kong Bible. Pero mao na mga igsuon nga kung ang usa butang importante na to ato yung pangitaon. Kung para nimo ang kalag importante sa tao, mutabang gigkag pagpangita. Amen. Mo involve kita mga igsoon sa soul winning, sa mission sa buluhaton sa Dios. Sa Luke chapter 15 mga igsoon verse 4 to 10, ang atong Ginoong Hesus Kristo nagsulti sa usa ka nga nawala. He said, "What man of you having an hundred sheep, if he lose one of them, do not leave the ninety and nine in the wilderness and go after that which is lost?" Iyang pangitaon ang nawala iyang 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 biyaan ang nubintay nuibi ka mga karnero o pangitao niyang usaka karnero nga nawala because every soul matters ang matag usaka kalag bisan unsa pa ng klase nga kalaga basta na ay kalag importante na sa si Ginoo sometimes usay mga igsuon mag magbisita no salamat sa si Ginoo kay nakakuyog og visitation gahapon <laughs> no Magsulwining tayo mga igsunusay, magtanaw tagdagway kani murag di maniluwas uno ning naunga di lang kani witnessan hello dapat mga igsuon watay pili sa pang witness Watay pili sa pagpangabig og kalag matag kalag mga igsuon kung tao na mga igsuon kinahanglan na siyang masyiran sa pulong sa dios amen and then the bible says mga igsuon when he had found it he lay it on his shoulders rejoicing meaning dako kaayog kalipay sa diyang ang usa ka makaplagan And when he cometh home, he calleth together his friends and neighbors, saying unto them, Rejoice with me, for I have found my sheep which was lost. So I say unto you that likewise joy shall be in heaven over one sinner that repented more than over ninety and nine just persons which need no repentance. Mga dako kayo kalipay ang kalangitan sa diyang nay usalang katalag nga maluwas unya ang nakanindot dia og apil ta diha sa usa ka kalag nga naluwas amen whether it be local or in the faraway country mga igsuon kung ni involve mga igsuon we're part of that one soul and i believe why you are here because someone mga igsuon nag-involve sa gitawag og missions salamat sa dios nga naay nag-missions kay kung, kung wala pa yung mission wala unta ta -tadiri. amen ba now in recovering the lost my because it it, matters Number one, it involves concern. The Bible says sa atong gibasa nga text, sa diha nga ang mga estudyante ni Elisha, mga Bible student ni, no? nag uh, nagputol sila og mga kahoy kay ilang i, i, kay nag, nag build man sila og kaning gitawag og tigumanan kay dagha naman sila sa dihang usa ka estudyanteng nagputol siya og kahoy ang ulo sa atsa nalagpot no didto padulong sa sapa unya niingon siya sa verse 5 But as one was filling a beam, the axe head fell into the water. And he cried, no? No, mihilak siya. And said, alas, master, for it was borrowed. Mga egson, makita na dia, he cried out of despair. Meaning to say, he was concerned, nga ang ulo sa atsa nawala. Meaning to say, before mga egson, makabuhata sa gitawag og mission or soul winning, kinahang lang magsugod sa gitawag og concern. Kay lahi ra gyud kayo na mga igsuon nga muhatag ta ma-involve tas gitawag og soul winning or mission nga walay concern. Pwede nga dili tinuod ang atong involvement kung wala tay concern sa kalag. Pwede nga mahimo siyang uh, kanabang com compliance or something uh, um mapugusta but kinanglan mga igsuon una sa tanan nga magsugod sa atong kasing-kasing nga naatay kahingawa or concern sa mga kalag. Amen? It needs a total concern to cry out for that lost axe head. Nihilak siya. He cried out. No? Sa so Luke chapter 19 verse 10, ato makita mga egzoon nga ang atong ginong Heso Kristo naa siya'y concern sa mga kalag. Luke chapter 19 verse 10 For the son of man is come to seek and to save that which was lost Ang katuyuan sa atong ginong Hesu-Kristo nganong ni anhi Shadri para sa pagpangita o pagluwas sa mga nangawala Salamat sa Dios kay kita kani adto nawala apan karon nakaplaga na ta Amen mission is about seeking that which was lost. Ang kaning mission is pagpangita na sa mga nangawala. And thank God, no? Nga naata karon because of mission, because mission is the heart of Christ. Mauna ang tuyo og tumong sa atong Ginoong Kristo, nganong ni anhi kalibutan? To search, to seek and to save that which was lost. So verse forty-one, so Luke chapter nineteen, verse forty-one, and when he was come near, he beheld the city and wept over it. Makita na to mga ng naging sa Ginoo ang mga tao, labi na sa iyang mga kaliwatan. Nai duha ka instance sa Bible ng Ginoo hila katung na matay si Lazarong iyang kanabang suud kaayo ng higala. no? Jesus weeps sa uh, John 11:35. Unya mga igsoon din hing dapita iyang gihilak, gihilakan ang syudad. Ato sa ato pa makita na to mga igsoon nga ang atong Ginoong Kristo, first of all he was very concerned no sa mga kalag labi na sa iyang mga kaliwatan. Kita pod mga igsoon as a child of God nga kita mga anak sa Dios dapat tay, dapat na ta naapod tay concern hilabi sa atong mga minahal sa kinabuhi. Amen? And that's why we invite them nga musimba, maminaw. That's why we do everything, no? Natay mga himuon nga mga something like nga programs or something nga event just for the sake nga ato silang madala diha sa tiilan sa Ginoo. And praise God, salamat ni ana nga kita nagbuhat sa mga butang ngayon ana. Amen? Bahala na nga mo gasto ta as long as naay kalag nga maluwas. No? Dili na siya ikatandi mga igsuon kung pila may atong igasto sa kalag na maluwas. Kay kanang kalag nga maluwas naa na siya equivalent or eternal value dito sa langit. Unya kanang atong atong mga bahandi diri sa kalibutan mga igsuon, diri na ko to mas maayo nang i-invest nato pod, no? Para pod to sa sa panahon nga kita mo atubang sa Dios nga natay gibuhat para sa iyang buluhaton amen oh mission is the heart of Christ he cried for souls gihilakan sa Ginoo ang mga kalag because importante kay niya because it really matters to him not just that we need it involves concern in recovering the loss it also involves Comprehension. The Bible says, Sa atong gibasa, Sa 2 Kings chapter 6, verse 5. 2 Kings chapter 6, verse 5. But as one was felling a beam, the axe head fell into the water, and he cried and said, Alas, master, for it was borrowed. The word comprehension, comprehend means to grasp. the significance and meaning. So, naa siya'y pagsabot nga katong atsa nga iyang gigamit, hinulaman lang. It was borrowed. We need to understand and comprehend that everything we have, including our life, is borrowed from God. Kining tanang butang nga naa na to, apil atong kinabuhi, atong uras, Kung unsa may atong mga talent nga gipakita karon Buntaga mga igsuon, unsay naa nato aning kalibutana atong pagahinumdoman nga kining tanan hinulaman lang. Amen. For we brought nothing into this world and it is certain we can we can carry nothing out. Wa kitoy madala. Amen. It is temporal. Sa 2 Corinthians chapter 4 verse 18. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. While we look not at the things which are seen but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal. Ang mga butang nga atong makita temporaryo lang. But the things which are not seen are eternal. Amen. Kanang atong pag-invest, pagpangabig ug kalag mga egson, pag-involve sa mission na siya gitawag og eternal value hangtod sa hangtod na natong ma, ma, makaplagan hangtod sa hangtod na natong ma, ma, ma amen hangtod sa kangtura nato na maigsoon nga madawat nato sa Ginoo ang mga ganti nga iyang giandam alang kanato those lost people that we can recover has an eternal value and let us remember mga igsoon nga tanang butang no nga atong gibuhat nga hinulaman lang nato sa Ginoo atong paningkamutan sa grasya sa Dios nga atong gamiton alang sa iyang kahimayaan. Natural ang atong Ginoo siya moy nagpahuam dapat unsay iyang gipahuwam, atong magamit po para siya nga mahimaya. Amen. And we need to make use of it for God's glory. God entrusted us things so we can make a preparation for our eternal dwellings. Kanina uh, yung mga butang nga gihatag sa ginoon sa para rin is pag-andam sa ato ang gitawag og eternal dwellings. Ah, mo sa Luke chapter 16 nga nai usa ka gitawag og unjust steward. Luke 16 verse 1. Nai gitawag og unjust Steward, atong basahon Luke sixteen verse one. And he said also to his disciples, there was a certain rich man which had a steward, and the same was accused unto him that he had wasted his goods. And he called him and said unto him, How is it that I hear this of thee? Give an account of thy stewardship, for thou mayest be no longer steward. Then the steward said within himself, What shall I do? For my lord take it away. from me the stewardship. I cannot dig to beg. I am ashamed. I am resolved what to do that when I am put out of the stewardship, they may receive me into their houses. So, kasiya siya, giput man siya sa iyang agaon, hindi man sa siya mang limos. Ang iyang nahuna-hunaan, na sa diya nga mawala na siya sa iyang pagka-stewardship, sa iyang pagka-manager, no? na asya buhaton sa kadtong mga nautangan nautangan sa iyang amo ang mga nai sa iyang amo ingon sa verse 6 5, uh, So he called every of his lord's debtors. So iyang amo, dagag, uh, amo, ang mga, iyang amo na ay daghang nakautang sa iyang amo. And said unto the first, How much owest thou unto my lord? Pilay mong nautang sa kong agaon. And he said, A hundred measures of oil, and he said unto him, Take thy bill and sit down quickly, and write fifty. So instead ng one hundred measures of oil ang iyang utang, iyang gingnan oh what ng sinquinta lang iyong utang, no? Why is good? No? Yung so sa verse seven, then said he to another, and how much always thou? And he said, A hundred measures of wheat. And he said unto him, Take thy bill and write four score. O oh, isuat lang diha. Instead nga 100 imong utang, 80 lang. Di ba? Sa so verse 9, he said unto Make to Sa 8, And the Lord, ang iyang agaon, commended the unjust steward. Dili tarong, pero gi-commend siya. Gi-appreciate siya, na-appreciate siya. Wasa kumingon nga ito ni Sundon, ha? I mean, ang ang iyang gibuhat ba nihimo siya mga butang nga bisag dili maayo to yang gihimo pero nakakaplag naka, siya gitawag og pabor kay sa nga iyang gihimo no ang kadtong mga tawo nga nautangan niya because he had done wisely for the children of the world are in their generation wiser than the children of light so lakto pagasturya iya tung gimo para nga naa say pabor atong mga nakautang siyang amo so meaning to say kaning mga butang nga naa nato karon ato dening gamiton para one day igatubang nato sa Diyos makakaplag tag pabor diha sa atong Ginoo no meaning to say kaning mga atong himuon ba paghatag pag involve sa mission naa na siya'y believe, value dito, atubangan sa Diyos. So, usak adlaw niya na, matubang ta dito. Amen? Let us remember, no? Nga, ang atong kinabuhi, mubo lang, ang atong kinabuhi, hinuwaman lang. That's why mga egsoon, kinanglan nga dili na to, sayangan ang atong oras. Ug unsa may naa nato or unsa may mahimo nato para sa Ginoo ato na nang ipagamit. No? No. Kay importante kayo ang kalag atubangan sa Dios. Nya kinahanglan na nato mga ison, dili nato usikan ang oras. No? Napa nay kanta bitaw gitawag only one life. So soon it will pass. My son, samtang naapatay kinabuhi, samtang naapatay higayon, kahigayunan, ato nang buhaton. Amen? No, let's do it. No, hapit na mo balik ang gino. Sumala sa Sunday School, ganiha mga egsoon. Nga, naan ang mga gitawog ilhanan. And I believe mga egsoon, it is the best time mga egsoon karong panahon na nga ato pagyud nga paligunon, ato pagyud nga padakon, ato pagyud nga ipursigi ang kaning pagpangabig o kalag, ang kaning pag-involve sa mission. Amen? Not just that we need a uh, concern, o comprehension, pagsabot. It also involves cooperation. And the Bible says, and the man of God said, where fell it? Asamana who? And he showed him the place. Enriching the lost, mga isoon, sa pagpangabig sa mga nangawa, we need teamwork. We need cooperation. Now, the man of God there stands for the church, and the one who showed the place stands for the missionaries. Mission, mga igsoon kaning mission conference or mission emphasis, mga igsoon, it gives kanabang emphasis on how important ang pagpadala o mga missionary. That's what mission's all about. Nga gitagaan natong impasis ba? Unsa dahil ka-importante nga naay mula kao. Unsa dahil ka-importante nga naay ipadala nato. No? We need to partners with missionaries. Kinanglan mga isuon nga, kinanglan nga makig-partner ta, makig ta between the church and the missionaries. Dapat naagi teamwork. And tanan mga members, sa church, kinahanglan ta involved. Kay dili lang na siya in general ba? Na oy ang pigkarangan naghatag, salamat sa Dios, but you, it, it involves individual. Dapat matag usa na agitay kabahin sa gitawag og misyon. Amen. Dili lang mo ingon ta nga as sila lang na, sila lang diha. Kay sila may na, uh, no, Bisan pag pila na ang atong ihatag as long as ato nang gi, gihatag diha nga kinasingkasing mga igsoon as long as nihatag tanga natay concern sa mga kalag mga tao, mga igsoon no mo nay sinugdanan sa tinud anay nga panalangin no Uganahan ganahan tag panalanginan sa Dios dapat mga igsoon mo walay panalangin ang way cooperation amen mission gives emphasis on sending missionaries because of the necessity of the preacher. Mga egzon, kinanglan man na iipadala nga magwawali. Kinsa may ipada na to. That's why ingon si Paul sa Romans chapter 10 verse 14. The Bible says in Romans 10 verse 14, How then shall they call on Him in whom they have not believed? Kung sao man nila pagtawag kanila, nga wala pa nila matuhui. And how shall they believe in Him of whom they have not heard? unsaon po nila pagtuo nga wala man nila madunggi. And how shall they hear without a preacher? Unsaon man po nila pagadungog o walay magwawali. And ingon diha, how shall they preach except they be sent? Unsaon man pagwali o walay ipadala. That's why, importante kayo nga naagitay ipadala importante gid kaayo nga naatay cooperation sa gitawag og mission. Mission mga igsuon is a must to every believer. Dili ni siya optional. Ay di lang ko mo apel sa mission. No. Mission mga igsuon is maunay sugo sa atong Ginoo. Go ye therefore and teach all nations. Gisugo ta matag usa nato ana nga kita mulakaw ta. No? Now, Dili mantod ta kalakaw dito sa yung lugar pero true mission mga igsuon natay mga mission support or mission offering mga igsuon we fulfill the great commission of our Lord Jesus Christ. Atong mafulfill ang sugo sa atong Ginoo. Lakto pag mga igsuon not involving in mission is disobedience to God's command. Hello? Napa mo? Mission is a must. It is not optional. Mga igsoon, through our giving, mga igsoon, no? Naay daghan nga mga kalag ng mga luwas. Salamat sa Dios, mga igsoon, nga na na mga kalag ng mga luwas dito sa Afrika, sa lain nga part sa kalibutan, no? pinaagi sa gitawag atong misyon. Muna, nindot kayo mga igsoon nga ma-involve ta sa gitawag og missions. Now, let's uh, read 1 Corinthians chapter 9. Kay ka ayo ang misyon nari, nga usa ka sundao, mula kaw siya. Nga siyang kaugalingon, nga gasto. 1 Corinthians chapter 9 verse 7. Who goeth a warfare, warfare anytime at his own charges. Kisa man kunin mo gubat? Muadto pa siya gubat, unya iya pag yung kaugalingong gasto. No? Lisura na siguro yung magsundaw. Anak, tiyaw ng ikaw pa'y bugas to dito. Mamatay lang ka dito. <laughs> May nga, din lang ko magsundaw eh. Muna, mga na mga egzoon, ang kanang mga missionaries, mula kao na sila, pero nagkinanglan na sila huwag na ay mo suporta. Amen? Unya, nindot kayo mga egzoon, kung kita simbahan, mo ta. No, mo appeal ta, mo suporta sa ilahang, sa ilang panggubatan dito no? Kay wala man sila gidala. Oh. I mean, lahi-lahi man ta no, naamang naamang puy kita e og tent making, that's good. wala well, may problema. Pero usually gid mga igsuon, what if kung ang magmission wala gid siya gitawag og skills. O butang talaga uh, kanabang um dili siya professional. Ikasagaran e mo yung tent making, usually mga professional mana, Teachers, or unsa na imo, engineer baka, mo abroad, mo ato dito, and then mag Bible study, and then mahimong church. But how about those people nga naasle gitaug ug willingness nga mula no? Bisan nga dili nga gitaug ug naasle profession, that's why mga ison, let's pray. I am na nato nga kita na aputay kabahin put sa ilang paglakao. Amen. lisod kayo mga igsoon nga kanibang magpray tag mission atong po ang mga missionary no pero dili ta mo hatag matud pa ni James nga unsaon man kuno ang pagtuoa sa diyang naitaw nga mingon nga muduol unya wala siya mga sanina wa siya kanabang gikinhanglan niya unya mo ta okay nag ko nimo God bless you. Sige, ayo-ayo sa imong panaw. Unya, wa gitay gihatag o gidunol, bisan unsa man lang. Amen? Maura po ng istoryaha mo. okay, mag ta. Nga sa iyang pagpanaw, sa iyang paglakaw, sa iyang pagmisyon, nga panalanginan sa sa ginoo. Mga iso, nindot ng mag pero nindot po nag-napo ihatag. Hello? Lisod kay may son sometimes may son mauna na to We spend mga son. Mo na nga sa, sa dito po sa mga ako gi-encourage bisa pag isudyante. Apil mo sa mission bisa pag tag painti. No? Depende sa imong bound. Ano man, usay ra ba no? Kaning mugasto ta load. Dako kay tagastos load. Pero ug mayong kag mission wa gitay gihug maulaw ulaw tayo niya. May ta, nahigugma ko ginoo or nagpray ko sa mga kalag. Pero wala gintay gihatag para sa mission, may like soon. And sometimes we spend money sa atong paglakaw or mga unta, ato sa mga or maybe mga man pi, kasagaran karo milk tea, coffee. Pero wala tay gihulog para sa missions. No, maulaw sa tas ginoo. Amen? Napamudi ha? Last. Last. It not just only involves concern, comprehension, cooperation, it also involves confrontation. The Bible says, sa atong key verse 6 Kings chapter 6, verse 6 And he cut down a stick and cast it in thither, and the iron did swim. Giyang gilabay dito, ang kahoy. Mga egzoon. To restore mga egzoon. No? To recover the lost. They need to hear the cross of Jesus Christ. Kinahanglan silang makadungog sa cross ni Jesus Christ. In order for the lost, mga egzoon, nga ma, mo, mo, ang ilang bukat sa ilang sala, mawala sa ilang mga ikson, nagkinanglan sa kahoy, wailain kahoy nga makawala sa sala. Sa mga tao, walain ko di ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. Muna ay gikinahanglan nila. Amen? To recover the lost, they need to hear the gospel. John 11.25, Jesus Christ, I am the resurrection and the life. Sama sa usaka na, na banhaw ba? Ang kanang mga kalag nga wala pa ka makaila ni Ginoong Kristo mura nagpatay. Unya sa diya nga makadungog sila, unya mudawat sila ni Ginoong Kristo mabanhaw na sila, mabuhi na sila. Muna'y ilang gikinhanglan. That's what mission all about. They need nga maabot dito, ma, maabot dito, ang minsahe nga si Kristo makaluwas gyud. Amen ba? And they need to be confronted sa sala ang tao dili gyud maluwas kung dili sila confronted sa ilang sala. That's why importante gyud kayo ang pagwali nga si Kristo namatay alang sa mga sala. Gilubong unya na banhaw no para sa pagluwas nato mga igsuon. Sin is very heavy. Maunay maka-unload sa tao. But salamat sa Dios, Jesus Christ, the cross of Christ as is the remedy to wash the sins. Amen? To wash their sins away. Conclusion. Therefore, ningon na the Bible sa verse 7. Naiingon siya. Therefore said he, take it up to thee. And he put out his hand and took it. No? It needs, mga egsoon, commitment. Nagkinahanglan ng commitment, mga egsoon. To reach the lost, mga egsoon, dili lang na siya panahon sa missions emphasis or missions conference. Ang pagpangabig o kalag mga igsoon, ang pag-involve sa mission mga igsoon is our total commitment sa tibuok na itong kinabuhi. What is that mga igsoon? Kinanglad na commitment. Ang commitment mga igsoon, it does not only happen mga igsoon sa missions conference. Commitment, mga Iksoon, means you will do it. Regardless, mga Iksoon, sa mga circumstances nga maabot sa atong kinabuhi. Malisod man, o na may problema, pero kay kumitado ka, imo ang buhaton. Amen? That's why mission, it needs commitment. Magampo Lord, salamat ginoos yung pulong. Salamat sa pag-remind ka na mo ginoo that we need To have a concern, cooperation, uh, comprehension, confrontation, in order for uh, for us, Lord, to recover those lost people, na nakinhanglan sa mayong balita, neginung su Christo. Salamat, Lord, simpolong as every bow head bows and eyes close, ako ngihatag ni Pastor Ray. Thank you, Pastor JR. Manindutapalihog. I ask everybody to please stand up while your uh, head. Uh, bow and your eyes is closed and the piano will play very softly. Nawala ko masayo doon na ba tayo i, mga bisita karon, But, but I, I, don't want to uh, maghatag invitation para sa mga Kristohanon. But first of all, I would like to give an invitation para sa atong mga bisita. Wala ko masayo doon na ba tayo bisita. Kung nakakaroon ng kaltak na sa kabuntagon, wala ka makasiguro kung imong kalag ahapadulong umansin mong kamatayon. Ako nag-aawag ka nimo nga imong dawaton si Jesus Christ nga imong bugtong o personal nga maluluwas aron makasiguro ka sa imong kaluwasan. Tingon ng Biblia, John chapter 3 verse 16 For God so loved the world that He gave His only begotten Son That whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Si Jesus Christ, ning anis sa kalibutan na matay sa dito sa cross, nagpaula sa sayang himili ng adugo aron ang tanan na mosali kania dilim malagla kundi nili makabaton sa kinabuhiing dayon. If you are not saved, wakwa ka kasi guro. Kung waha sa kinow ang imong hinulaman, nagkinabuhi. Wag ka sa langit. May ka, Pastor, ko ka siguro. Open your heart this morning. Huwag gawata si Kristo. Tuhu is siya nga kasing Pasudla siya sa imong kinabuhi karon. Inaagis sa pagpataas sa imong kamot. Imailan nga imo siya dawaton. May kapastor, ka, Pastor, gusto na ako dawaton si Jesus Christ nga akong maluluwas. Ayaw ka ulaw. Pataas ang imong tuhu nga kamot. A uh, Christian, bow your head and close your eyes. Aduna ba? Pastor, I want to be saved. I want to accept Christ as my Lord and Savior. Come on. Ayaw Kung may imperno ang tao, you cannot say, Lord, na kamot ko, pero na imperno yun ko. Ang Diyos, gihimo niya tanan para maluwas ta. Your responsibility is to believe in Him or to accept Him as your Lord and Savior. Wala na'y lying dalan sa langit ang baptist dili makaluwas dili ang baptist ang akong giwalik ang akong gisulti karon nga imong dawaton but it is the Lord Jesus Christ isa ba mi pastor i want to be saved come on taas ang kamot do na tay mga bisita i don't know do na ba tay bisita raise your right hand right hand pastor i want to be saved dawaton na ako si Kristo nga akong maluluwas amen i see one and over there aduna ba ikadua daw katong sa iyang kamot ibutang lang imong kamot ibutang na lang Sunod din ni nga pag-ampo nga akong pagahimuon karon. Aron ni imong madawat si Jesus Christ nga imong maluluwas. Maybe wala ka magpataas sa imong kamot. You can do it also nga gusto nimo dawaton si Kristo. Sunod din ni nga pag-ampo nga akong pagahimuon karon while you are standing. Sunod din ni nga pag-ampo dili na kinanglan nga kusgon pa nimo. Silently while you are standing, sunod din ni nga pag-ampo nga akong pagahimuon karon. Kung gusto nimo dawaton si Jesus Christ nga imong maluluwas. Sunod ning pagampo. Ginoong Hesus, salamat kayo sa imong pagpakamatay dito sa cross. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ug ako kang dawaton karon nga akong maluluwas. Please come to my heart and save me. Now Christian, salamat sa nagdawat sa Ginoo you know, Christian. The message is very clear. Kung gusto ta nga ma ang nawa, ang kalag, nawa sila sa Ginoo sa diyang nakasala ang tao, ita mga katauhan ta sa Diyos sa diyang gihimo ta sa Ginoo ba't sa diyang nakakumitar tagsala because of sin, nawala ta. Mabalik lang sa Ginoo ang kalag kung atong iwali ang mayong balita. Kung ataw mo dawat ni Jesus Christ ngayang maluluwag. Maybe God speaking to your heart, nakas nasayod ka, unsa sa importante ang kalag. Giwali ni Pastor JR ganina, dapat ato ning samtun. Mission is very important. Maybe God speaking to your heart this morning, uh, gusto nimo you are part of mission. Pastor, gusto ko nga ma-involve ko sa mission. Gusto nako God will bless me and God will bless me more. And I promise that I will be involved in mission. Come on. Come forward and kneel down to the altar and talk to God. Christian, ang atong panalangin, magsugod diri sa altar. When you speak to the Lord, and God, He will bless you. There's no impossible to the Lord. God can bless us. He can bless you. God will bless your businesses. Maybe, sulayan pa ka sa ginoo. Maybe na pa ay mga butang, mahimong gusto sa ginoo, ngayon mo makatunan. Well, you come and talk to God. Lord, I want to be involved in mission. I want to give for mission. Our Heavenly Father, we thank you, God. Lord, salamat kay ginoo sa imong pagpanalangin ka na mo. Lord, ang imong pulong tinood yun. Amo kining nasulayan na. Sulayana. Salamat ginoo. You are blessing this church so much. Lord, salamat kayo sa mga Kristuhanon nga imong gidala dinhi eh, sa balay tigumanan karon. Sa among mga members sa church nga nagpaluyo sa paghatag like diha sa misyon. Lord, this is my prayer to them that you continue bless them. Lord, kung unang doon ang mangani, mga pagsulay ang mga Kristuhanon, Lord, I pray, nga mo sila ginong ligunon Imo sila tagano gracia. Lord, kato mga Kristuhanan, nga wa pa ma-involve sa mission giving. Lord, I pray, touch their heart, O God. Lord, give them conviction. Lord, give them faith, O God, nga sila makahimo sa pagtabang sa imong buluhaton. Aron ikaw magapanalangin kanila. Lord, salamat sa speaker na imong gigamit karon, Pastor GR. Lord, bless ang ministry. Lord, bless these people while they're they came forward they knelt down and they prayed lord bless their heart in jesus name i pray amen thank you blessed be seated again salamat